So again, mapahuway naman kita diri anay sa Anilaw kay makadto kita sa Nagpana Falls daw sakop na siya sang Barutak Viejo. Pininga Road going to San Rafael. So diri kami maliko. Nagpana Falls. So diri ang way. Okay. So muna tong takla doon. Mataas na. Hari na kami sa Lipata Integrated School. So mas stop lang tanay di gamay. Mabakal soft drinks. Diri na ang start sang Takladon. Ikatatlo na ning taklad. Oh, medyo mataas-taas na gamay. So, ang bukid nga na amo na nga mo sa kaon. Lubo. Ikapila na nito Osaka to. Ikapila na nga taklad. Sobra ron eh. Kira. Sorry na kami din sa Nagpana. Araw ang kawayan na para dito sa bikers. Yung yata na job. Anong baligya? Dali ka! Sam! Sam, dali ka! Yung mga native mga products eh. Yung pila bracelet mo ta. 30 pesos. 30. Tag 10 ang wing. Aria. Bakal ko ring kag bracelet.
Tangay mo bakal ako. Ano na siya? Ano, bukog? Ano man? Nito. Ay, ma'am, oh. Thank you. Umayari man para sa mga bata. Ano bata ka nato ay panami. Ano ni siyang orchids mo ta? Ma'am, baka ka mo, ma'am. Mamaya sa salon na naman mo. May ano ni siya bulak, may ari ako sini. Bakal ko man. Ari, ma'am. Ari ano niya? Ang orchids na, ma'am. Ang ano, well, orchids. Ah, dali lang. 100, ma'am. Ano color? Okay na siya, iya, ma'am. Puti nga ano. Ari, ilan ni? 50. Parehas na sila, 50. Mabakal na ni? Wala lang nabakal. Dali lang, dali lang. Para may binista. Damo, orchids ko mo, Aria. Ano yung color? Orchids ni, nga ano? Well, ma'am, ari na lang dako na mo. Manugbulak rin ni ma'am. Hindi mo na iya nga bulak. Ari, ma'am. Are, para ligo na pagali sila yaw. Ang baglan at tutulan. Ang bag. Todo. Dansang bato. Ganda lang yung tubig na pan. Ito pakas mga. Ay ba? Ito? Panyapasan? Ariyo, makalayo. Ulan to, may tubulag din. Kung bahaw na yun ako sa bibiri ako, sa tigay, sa damog, saan nga makinanan ako, kabuhin na. Ang haki din natin. Kung hindi ka maligo, kasi masin ka karoon magkulit sa bali, panaligo ko to. Dito lang karon na. Practice sa pilit naman. Sayang. Basta yun na yun lang. Bitlawin mo lang ang balang. Run ka lang. Hindi ka mamirsa. Udlong. Hindi ma-send. Sa imo na itong mga lahi. Sa amo na yung lahi. Di ko ka agaw na sa puting express kami. Ang bata to kayo nangagin ako kung sa bayo. Papa kalaki. Balan mo ang pakaisa ni tatay naka Nyaga. Timo-timo diyan eh oh.
Kapan niya ganito? Eh, ikaw tumura. Sige lang. Kadalom, de! Kadalom! Ano?